Brigada Drive-Thru. Brigada Drive-Thru. Drama. Sino ang may sala? Ako ba? Sila ba? O kaming duha? Itago na ko sa pangalan nga Jumbo, Papa J. Boy Nunoy. Alam nyo na, pag mga Jumbo ang pangalan, alams na. Oo, Papa J. Boy Nunoy, itago lang sa pangalan Jumbo. Na ako'y girlfriend. Nga itago lang nato sa pangalan Papa J. Boy Nunoy nga Tintin. Si Tintin, isa pa kasudyante. Magmula lang ko sa iya kamay Papa J. Boy Nunoy kay 1 year lang mga namong gap. Pero ambot ba Papa J. Boy Nunoy? Nang arta subo. Ano mga arma ng imuha man? Di ko balaan kung sino ba ang dapat titis. Sisihin. Sa nga sitwasyon Papa J. Boy Nunoy. Kapangayo sa sang R subong papaji. Oh, anong R? Kapangayo ko sang R, ari result result sa NBA subong. Oy, pinalapag. Oy, natapos na Tapos ang na. game 2 sambuwa sang LA Lakers kag Denver Nuggets. Ay. Ang score? Ang score ginapangunahan sang Denver Nuggets 108 kag sa kupunan sang Lakers 103. Agoy, Noy. Daog sa sambuwa ang Denver Nuggets Papa J. May kalamangan nga 5 puntos. So, 2-0. 2-0 na. Patay ka ba? Impas ang bili kalatoy. Impas na yun. Impas na. Oo, Papa J. Boy Nunoy, impas na. Lakers na ko, Papa J. Boy Nunoy. Alamay ka rin. Muliliaso kang mata. Oo, Papa J. Boy Nunoy. Gaya ko ninyong advice. Kung ano ba saktong himuon. Kaya daw ako na ang nasisi sa tanan, Papa J. Ako ang nasisisi. Ako ang nakikita. Ako ang laging may kasalanan. Amo na yung mga natabo, Papa J. Boy Nunoy. Amo na yung mga natabo. Tintin, anak. Tama na na. Sige, istorya ng Jumbo. Gabiin na. Dad, sige lang pala. Daway mo man nilagyan pala, Dad. Wala lagi na mo naagihan lagi. Pero ang akong hambal sa imo, ha, tama na na. Anong oras na, oh? Alas 8 na sa gabi. Dili na sakto sa mga parehas ni mo. Labi pa kay... Sus, eskwela ka, di ba? Sige, Dad. Okay lang sa akon kay I can manage myself, Dad. Kaya ko naman mag-eskwela nga while may ara ko sa love life, di ba? Sige gang. Sir, pasensya gid. Muuli na lang ko. Mas maayo pa. Kita na lang ta sa kwana waiting shoot bukas ka, ha? Anong magkita? Taro mo. Dad, may ara kami sang kwan niya. May ara sa sang yatag sa may mag-ara-ara. kwan. Pag-ara-ara, may ana-ana. At least, ay, si Daddy, wala ba na ako sa nag-ana-ana, Doy? Basta ha, saan akong ambal kanimo to. Kaya din akong anak. Honor student ne. Dinsless ne. Ay, Mayo Dad, ning record sa eskwelahan. Dad, nothing to worry about that, Dad. Nothing to worry. Taas man gyapon ang score ko, Dad. Taas lagi. Di ba, Dad, subong ganing grading, ako ang pinaka-highest. Tama na. Taas ang imo ang grado. Ang grade ko pala, Dad, 75. Taas yun ba? Taas mo ito, ha? Pero mas taas ng sungkit na lang ni Jumbo. Si Daddy, wala pa ko ganing katapos, Dad. 75, half day ko pa lang na, Dad. Bantay bita. Sige, Daddy, sir. Puli na lang ko, gang. Sige, ka. Kita na lang tapos, ha? Kita na lang tapos. Bye. Wala kiss, Dad. Oo, tama na. Tago ka, may kita ng tatay. Up. Wala na, Dad. Nang-aano ka. Nang-aano ka. Sige na, uli na. Basta bukas lang, ha? Sige, Jumbo, ha? sige, gang. Tandaan mo, ha? Buwas lang, kislala, ha? Bye. Kislala, ha?
pati ko, Papa J. Boy Nonoy. Walay may tabo nga mga malain sa mga musunod nga mga inadlaw sa pag-eskwela sa akong girlfriend nga si Tintin. Pero ibang natabo, Papa J. Boy Nonoy. Para inyong maintindihan na mo na mga natabo. Ayos. Ano naman ang ginagamo ninyo dito? Ano ba? Ay, ambot. Ang bata mo, tanawa wala. Tanawa wala ko may gana pa na mag-eskwela. Unsa ko no? Tanawa ang grado niya. Mami, Nganong na 76 naman eh? ang natabo abis na, Ma'am, Dad. Pandamay ni. Wala, nalate lang ako sa pag-submit sa point. Nalit. Ano, sige, uyab-uyab lang yan ang jumbo. Dad, sige lang pala, Dad. Mabawi Sige lang ako lang. next time. Ay, anong bawi? Bawi. Wala ka na dapat bawi, Ondera. Sayang siyang ginapa-eskwela na mo ni tatay mo. Tanawa, grabe ang imakas na mo ni tatay mo. Ang tuition mo, tanawa. Pero tidak ko araba. Sobra pa. Kagkabalo ka. Hindi kami gusto ni tatay mo nga mag-uyab-uyab ka samtang nag-eskwela. Tama. Paano kung magbusong ka? Mama, wala ta ko nang gaana-ana, Nag-isa Wala pa. ha? Wala ha? Oh. Dad, wala ta mo nang gaana-ana ni Jumbo, Ano kung wala mo nag-ana-ana? Ano lang ang inyong ginabuhat sa matagadlaw? Ha? Naga-storytelling lang kami. Storytelling. Pandamay ka ng storytelling. Naga-istorya sa among mga plano. Sigurado. Para pag-abot someday balang araw, makatapos ako sa pag-eskwela ko, mangin successful O someday. yan ka nung nagnubo man ang imong grado. Dad, late lang siguro ako sa pag-submit sa ako ng mga kwena. Tarugan na. O, sugod ka ron, ha? Di na nako gusto makita nas jumbo diri magkanto-kanto sa balay. Ma, ano mahambal mo sinima? Tama na si tatay mo. Di ba? Tama na si tatay mo. Sugod ka ron. Di ko na gusto makita na si Jumbo diri Correct. kanto. Correct. Makita ko na si Jumbo diri, sulod ko nagsako. Kag maglapak lang si Jumbo dire sa sulod sang panimalay ko. Tandaan mo gid na. Makatilaw gid siya. Makatilaw gid siya. Si Darling, anong matilawan ni Jumbo, Darling? Makatilaw sa sang barakol ko. Ikaw, darling. Ano naman? Sano mo na ako gusto tilawan? Butang eh. Kaya daw isip-isip ko mag-isa na kabulan wala ka nagigkatilaw sang wala ka nagigkatilaw sang adobo nga latoy. Sige. Wag isa kog Brigada Parmase. Abi ko may ara ka na dira. Wala ko'y pundo. Maayo pa Gamit ko. tong naligan. Mahinang nila lang. Oh, nakay pundo. May nabakal na ako. Pandam. May nabakal na ako. Ako ano pang dugayan na ni? Ah, Let's go na. Let's go. Amo nang hambal ni tatay nanay mo? Oo. Buti ang balon, ako ang rason nga. Nagdubo ang imong grado? Mga ganun. Ano man ako balay mong maestro? Ginasisi nila ko nga. Nag-focus lang daw ako sa imo sa ating love life kag napabayaan ko lang ako nga pag-eskwela. Pero wala mo ni mo ginapabayaan imong pag-eskwela, di ba? Hindi gidapi may hasan lang ka kay kung isa bala. Ano? Kanang mag-date ta kag mag-ano-ano. Ito na laging ana-ana ba? Kung isa nga magbulay pa ko. Ano na siguro nga rason nga pero may ako late. Paano na lang ni Ronay? Di ako makasubmit sa akon nga mga requirements sa aton nga pag-eskwela. Anong pangambal nila sa imo ha? Tapos nanay sa tatay nagambal pa gin nga. Hindi ko gay matawat. Anong gihambal niya?
Ang malinanay ka ni tatay nga. Hindi ka na makapalapit sa balay. Unsa ko? Dili. Di pakigbato taman ka pero wala ko sa may mo kay ikaw gid gina-blame nila. Ikaw gid ginabasol nila, Jumbo. Pero, Ang balinanya kay ni tatay, Jumbo lang ang pangalan mo pero liit sa'yo. pero grabe maninood. Maninood man dayon na sila. Langga, accept mo nilang bala kung ano ang tuod ka, kung ano ang pagkabalaw mo nga tama. Diba? Dawat ko pa ang balong ko nila nga. Diba? Hindi ko bright. Dawat ko pa na. Pero kung ang balong ko nila nga, Jumbo pero liit. Liit sa'yo. Hindi ko na madawat. Pero Hindi ko na langga, madawat. saksi ako sina. Saksi ako. Saksi ako. Pero ka. Dawat. Pagkakaroon, ako ang ginagawa ni nanay kong ni tatay. Nung makita nila ko nga, magkikita ka pa sa akin. Palayaso na nila ako sa balay. Pero, hindi pwede. Ay, gustuhan ko muna, pero wala ako sa mamahimo. Wala ako sa mamahimo. Anong buot mo balon? Ah? Lantawa ko. Gilalantaw ko ikaw. Hindi nang sa ubos. Ang akong itsura ang lantawa. Ari na, nagatanaw na ako sa imo. Lantawa ang akong itsura. Dili lang sa ubos. Sa sumong. Ang Jumbo. Basta kang pwede ko. Magpahuwayan kita. Anong buot mo balon ang pahuay? Magpahuway kita. Pangitaon ko na yung akon ko galing. Anong buot mo balon? Nadula bang imong kaugalingon? Wala na dula, pero Jumbo. Ano? Break ta. Unsa ko no? Break ta. Unsa ko no? Tintin! Ay! Sino na nga Tintin? Si Tintin Gamay o si Tintin Dako? Ikaw, Tin! Tin! Jumbo! Tin! Jumbo ngalan mo! Tin! Ari si Tuntoy. Ari si Tuntun. Tuntun. Tunton Gamay. Tin, Tuntun gamay. Tuntoy. Ton. Tunton na baga. Tunton Dako. Ang gabi. Si Tuhay. Sino? Si Tintin. Brigada Drive-Thru. Papa J. Boy Nunoy, sala ba na ako ni? Papa J. Boy Nunoy, nga nagnubo ang iyang grado? Tagay kong advice, Papa J. Boy Nunoy, kung anong saktong himo. Damo nga salamat.